Ang bugo adunay lapad nga kamaisan. Ug hibaba mo nga ang ilang unique nga delicacy gihimo gikan sa mais. Gitawag kini nila Pintos ug mausad ang ilang festival nga ilang gi-showcase sa adlaw sa ilang kapistahan nga gisaulog matag Mayo 27. Dinhi sa Bugo, ang amo yung gipasigarbo mao ang Pintos, no? Because in the whole province of Cebu, ang kining Bugo moro may naghimo sa Pintos, no? Niya gani amo ng kapanghambog nga lamian yun kayo, kung makatilaw mo o balik yun mo nga parang mangita yun mo sa Pintos. Mao na nga tungod kay nakita na mo nga ang mga nakatilaw og Pintos magbalik-balik magyud nga ni Bugo, mao na nga amo nang gihatagan og gamay nga emphasis para nga mahatagan sa namo og ngalan sa probinsya sa Cebu ang Pintos. Sa akong pagsuri-suri sa Maong Dakbayan, akong gihapit pagbisita ang Barangay Gairan. Ana kita karon sa pinakadako nga barangay dinhi sa Bugo, ang Barangay Gairan. Usa sa mga model barangay sa Sugbo. Ug ngano, kana atong diskubrihon. Tara. Kining Barangay Gairan ang pinakadako nga barangay dinhi sa Dakbayan sa Bugo. Ug mapasigarbuhon usab ang mga barangay officials dinhi kay anaa sila Eco Park nga gitawag nilang Tugbungan. Para sa mga nature lover, ang gyud kayo ni ninyo. Nalingaw ako nagtan-aw sa ilang palibot, samtang naglakaw sa taas nilang boardwalk. Mga suruyan, ganahan ba mo maka-experience og lakaw through a deep mangrove forest? Din makita na itong mga klase-klase mga mananap like mga birds, lizards, butterflies ug mga nagkalain-laing sea creatures. Ayaw si Piata pagbisita dinhi sa Tugbungan Eco Park. Sa tumoy nga bahin sa Maong Boardwalk, pwede ka mo pahulay o mag-sightseeing, kaya na may cottage. Karon, aduna pay usa ka gipasigarbo ang mga buguhanon. Unsa ka kini? Ato ka nang hibawon sa atong pagbalik. Kung magisgot na galig Bugo, dili gid mawala sa unahuna ang Kapitan Silyo. Ngano kaha? Tungod kay usa namang kini ka landmark dinhi sa Maong Dakbayan. Daghan na ang nag-ingon nga nindot gyud kaayo ang Maong Islet. Ug tuod man, wala gyud nako si Piata pagbisita ang Maong Gamayng Isla. Excited kayo ako nga motunob sa baha sa Maong Islet. Inubanan sa mga nindot nga panahon, gibisita nako ang matahom nga isla. Padong kita karon sa Kapitan Silyo, kauban nato ang bantay dagat silang mohatod nato padong adto. 20 minutes daw ang biyahe kung ikaw musakay og pamboat. Pero kung musakay kag speedboat parehaani, 8 to 10 minutes lang. Kita mo na. Mo na ang Kapitan Silyo Islet. Excited na kayo? Kamo excited na mo? Matinaw nga kadagatan, ug sa layo pa lang, makita na nimo ang bus nga nag-aninag sa kaputi. Pipila lang ka minutos, naabot na gyud ko sa Kapitan Silyo. Yeah! Naabot na kita. Grabe ka clear sa tubig dire. Pwede ka man namin. And so far, mo ni pinaka-unique nga islet ako natuan.
the best. Kay islet raman kini, matuyok ra gyud nimo ang lugar. Touchdown, Kapitan Silyo. Relaxing kayo ang palibot. Tinuray gayud nga balikon nimo kini kung ikaw nakabisita na dinhi. Anay kiosko og mga benches nga pwede nimo lingkuran samtang nagatubang sa matinaw nga kadagatan. Ug dinhi sa mong islet anay parola. Panahon pa daw kini sa mga Amerikano. Kini daw nga istruktura, wala kuno ni kabilya. Panahon pa nis mga Amerikano na tukod, ug hantod karon grabe ka solid ug nagbarog gihapon. Imagine kung unsa siya kalig-on. Inviting kayong kadagatan dinhi. Dili gyud ka makabalibad sa pagbasa-basa. Mga suruyan, nalingaw ba mo sa atong pagsuroy-suroy sa dakbayan sa Bogo? I hope nalingaw ka mo sama nako. Ang Bogo naa sa very strategic location near to Malapascua, near to Bantayan Island, unya near to Kapitan Silyo. In other words, og naa mo sa Bogo, it's very easy for you to go to Malapascua, very easy for you to go to Bantayan Island and also to Kapitan Silyo. Dinhi sa Bogo, wide kayo ang kanang masuroy ninyo nga mga lugar. Imbitahon ta mo pag anis Bogo aron makita ninyo unya maswayan ninyo ang hospitality sa mga Bogohanons. O karon, anaa na may idea kung unsa kanindot ang Bogo City. Mapatigayon man, resorts, magnificent view, friendly people, ug uban pa. Ma-experience na nimo tanan kung ikaw mo bisita sa City of Bogo. Mga suruyan, I hope sama nako nalingaw kamo sa atong paglibot sa malinawong dakbayan sa Bogo. Hangtod sa sunod natong panag-ubad sa pagdiskubre sa nagalanlaing talan-awon gikan sa mga maanindot kayo nga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Matt, dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag suroy-suroy.